RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabay na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lenny, 58 anyos. Ninyo ug dunay tulo ka mga anak. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong paglisod og katog. Ug kanang gitawag nila nga insomnia. Aron inyong hisabtan, ingon ni inyang mga paghita po. Han? Nagunsa ka? Good morning, Han. Ano, nanghapni ko sa akong mga gamit. Doon naman good may gig karong gabi eh. Gig? Kados Karong gabi eh, good. Ako lang nga giandamdaan. Okay, Han. Asa mo na inyong gig karong gabi, ha? Kuan, tumis buhol. Mga usabi kasi mana dito, Han. Sige. Mag-anda mo na ako sa itong pamahaw. Sige, okay, Han. Ako sa nitiwason. Han, ito na ko. Basta panglak, ha? Pirmigi mo manglak din sa bahay. Paugig na mga bata nga dili palaagon basta gabi na. Kay wa ko. Okay. Ingnon ako sila. Okay, Han. Nya, ito na ko. Tawag na ko, inigabot ako dito sa buhol. Okay, Han. Amping dito, ha? Ayaw biya gyud pagutom. Thank you, Han. Manawag si Doming na ako sukat paghahapon. Wa siguro yung signal silang gatuan. Akong suyak tawag eh. The number you have dialed is either unattended Di or ba out mo of ring ang coverage iyang cellphone? area. Please try your call later. Pangutan na ako sa Arnel, be. Kung wa ba manawag niyang iyang papa. Dong! Dong, Arnel! Dong! Ma, unsa man? Kaya nung tubag, uy. Eh, Wa ba manawag sa papa ni mo? Waan ma, ano de?
Ay, wa man gud manawag nako sukad paghapon. Aw ba si wato signal silang gadtuan, ma? Kay ba, ni Papa nga, manawag mong yudayo na nimo kung maabot na sa silang gadtuan. Mauman gani. Sige lang. Ako lang huwaton. Basig manawag rato ron. Kapiin naman lang yun. Wa man gets duming. Unang kikayo ni nga wa siya manawag na ako nga. Tuwa siya sa kidney. Ay, matuog na lang ko eh. Basig ugma pat na manawag na ako. Alas 4 naman lang, ois, buntag. Wa pa manggit ko makatog. Sikim ko kukunahuna ni Doming ko. Kung nga nuwag gid siya manawag. Ay, maadto na lang kuskusina, eh. Mag-andam na lang ko para pamahaw. Oh, ma. Sa'yo ako magluto. Alas 5 mo sa buntag. Na, wa ko makatog na, eh. Sige ra ko guna-una sa imong amahan. Kung nga nuwag gid siya manawag. Oh, unsa ba? Wa mo kontak nimo sa papahangtod karon? Unang higayon nga wa ko makatog, kay nagsige ko hunahuna sa kumbana, tungod kay una usab nga higayon, nga wa kini manawag, wa mo kontak nako. Basta gutuan ni siya sa layo, mugig siya, mo kontak magyud ni siya nako. Ug sukad adto, wa gyud ko'y tarong katog. Hangtod nga naabot na lang ang akong bana gikan siyang gig sa Bohol. Ug unya, Ayan, naabot na ko. Oh, nganong nasiris mga naong nimo? Luya lagi ka. ngano ho manggid ka mo kontak nako? Kay bawo ka ba? Nga grabe nga akong kabalakan nimo? Oh, sorry kayo, Han. Kung man kun, way signal dito kay bukid mga among giadtuan kun. Sa sunod sa bapay, daan kung bukid ang inyong adtuan. Pero kung di ka makakontak nako, at least man lang akong hunahunaon nga way signal ka. Wa ko'y tarong katog, baya. Sorry kayo, Han. O lagi, di na mo sab. Bantay Promise. bitaw, ha? Lagi, di na. Sige, Han. So, doon na sa kwarto para makapahuway ka. Salamat, Han. Han? Nakabantay ko nimo ba? Pila na kaadlaw nga wa kay tarong tuhog. Sama na nang makatuhog kag usa ka oras ngadto sa 2 ka oras. Human ana, di na ka makatuhog. Abot lagi, Han. Uy, nagsugod yun ni Anton dito kag Bohol. Nga wa ka mo kontak nako. Pasensya na gid kaayo. Bitaw sukad nga nabot ko gikan sa Bohol. Nakabantay na ko nimo nga gamay ra nga oras imo pagkatuhog. Wala ko musulti nimo kay gi-obserbahan lang ka. Bitaw? Han, unsa ka kung mo inom na lang kog sleeping pills? Ha? Usa? Di ba delikado man na? Ambot lang. Pero, para makasiguro ta ba, magpa-check up lang tag doktor para mahatagan ko niya insaktong tambal para sa akong pagkatok. Aw sige, Han. Atong suwayan.
lagi mi Dok kay pila na magud ko kaadlaw nga wa ko'y tarong katog. Mga 1 to 2 hours ra gyud ang akong katog permi. Mao pa. Kano sila kini nagsugod? Mga 2 ka semana na Dok. Okay, sige. Resitahan di kag tambal. Pero kanang mild lang una. Pero makatuog na kaana. Sige Dok, salamat kaayo. Maghapon ko makatukoy. Nagkainom naman ang takos tampal nga gihatag ni doktor nako. Pangpakatok. Pero nga naman ka ni. 2:00 na las kaadlaw nagsikarag hapon ang akong mga mata. Ay, pait ba ini eh? Good morning, Han. Sa iyo ako ni mo ni mata. Tode, kumusta mong to gabi nga nakainom kasi mong sleeping pill? Walang gihapon ko makatuogan eh. Hayag na lang. Nagsigarag hapon ang akong mga mata. Unsahan? Wa mo ipikto na ko ang tambal nga gihatag sa doktor. Maong mibalik ko niya. Og iya kong gihatagan og mas isog na nga sleeping pills. Pero hangtod karon, dili man gihapon ko makatug og taas-taas. Gitapoy na gid ko maayo. Kay permi na lang kong luya kada adlaw kay kuwang ko sa katog. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, kanong maglisod man kog katog? Doon na ba'y scientific explanation kung nganong dili makatog ang usa ka tawo bisag hago kay siya? Ako nabantayan nga nagsugod niya tong puno ko sa kabalaka na wa mong kontak na kung akong bana nga may biyahe og layo. Ikaduhang pangutana, nagpa-check up ko sa doktor o gihatagan ko niya tambal para pangkatog. Pero nga nung man gapon siya epekto na ako, need na bagit ko og pinakaisog na sleeping pills para makatog ko. Ikatulong pangutana, giingnan ko sa akong mga kaila nga maong dili ko na kumakatog kay insomnia ko. Klase ba na siya sa sakit ang insomnia? Unsa may tambal para ana? Ikaw patog katapusang pangutana. Hangtod karon, wag gyud ko'y tarong katog. Doon na pa ba'y chance nga mabalik ang akong pagkatog sa naandan? Kay gikapoy na gyud ko sa akong kahimtang. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong soliran, Lani. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniyan na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, mga psychological, emotional, behavioral, mga problema kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Katong pamuhunong diagit-hit, hunong na taon mo dong. Maluoy mo sa inyong mga ginikanan nga nagantos taon, dili lang ikaw nagantos. So klase-klase pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. So ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Usiminya Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal nga mga problema na si Attorney Eileen Batan nga anda mog tagada nga mo sulbad niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga what you do in the dark, that puts you in the light. Mao gyud no? Nauban nga kinahanglan gyud og kanang mag-antos, no? It will take time before ma-realize ang atong mga gustong mahitabo na ning kinabuhi. So di apata sa mga pagantos, nga atin the tunnel ko no namo kunoy bidlisew sa kahayag. Alright. So ang atong magtatampo karong adlaw si Lini, 58 years old, minyo ni siya may tulo ka mga anak. Wa man niya gibutang ang iyang address nga punto medical, of course, no? So kinsa may akong i-greet ani nga wa may address ning atong sender, no? Kung iyang yung kung naalang mo address, maayon ta kay para nga kuan. Anyway, akong ipabalo ngadto sa mga taga Sugod, Southern Leyte, and Sugod Bay Area nga this coming June 6
natay pagkahimuon nga medical mission, no? Diya sa Corumpido Hospital, di na sa Sugod, Southern Leyte. Natay mga doctors coming from North Carolina, USA, United States of America, o some local volunteers nga mga doctors mo pahigayon og medical mission, no? Kini libre, no? Na mga imported nga mga tambal from America, ka-avail tanani. Katong na mga minor surgery nga mga panginahanglan natay mga surgeon nga gikan gid ni sa Amerika. Katong mga OB/GYN cases natay OB/gynecologist, og pap smear and other OB/GYN concern, no? Duha o tulo nga tong dentist. Tugyan nyo na encourage nako nga itong mga kaigsunan dang napita sa Sugod Bay Area, Sugod Southern Leyte, Sugod, Libagon, nga ripaingon sa North Pacific Town, Panaon Island, Maplag, pwede. Maasin, Bato, pwede, no? Basta kay maka-appeal lang mo sa listing. Ang listing na to na kay Dr. Mark Mato sa Municipal Health Center. Magpalistam dito kay panapot tayo control sa number of patients to be attended to kay usar bayani ka adlaw, no? So may pagpaminaw diay ni Dr. Leo Blanco da sa Karigara o mga Didasi family da sa Inupakan, no? Mga Rubli, mga di na ko kayo nomdom sa tanan, no? Basta kay mga taga Inupakan o mga taga Ormoc City, mga Rucha family, thank you very much sa kasabakik ninyong gipada, sir. Lamay kayo. Okay, so going back to our sender, si Lini. Punto medical ang problema ni Lini. Sumasa nabati na to guys sa drama, no? Unang pangutana ni Lini, unang pangutana niya, nganong maglisod man ko sa pagkatulog, bisan og hago kayo ko. Akong nabantayan nga nagsugod ni adtong puno ko sa Kabalaka nga wala makontak na ako ang akong bana nga nibiyahe og layo. Yes, daghang kayong mga rason nga nung dili ta katulog. Usay gani mga media ko sa pasyente nang way so datong pitaka no dito sa takatulog. So sa nga rason nga nung di man ta katulog, no? Ang katulog mo something to do with the level of melatonin sa atong lawas, no? So kung stress ka, anxious ka, kay wa makontak mo imong bana, siyempre mahigwaos ka, di ka katulog. Another reason sa dili makatulog kana mga practical thing, comfortable ka sa imong igdaan, ang imong lugar saba, na karaoke bar dool, na pinbarog highway nga magbuntag ng mga truck mulabay. Another reason nga di ta kakatulog is kining shifting sa work like mga security guard, nurses, doctors, katong mo abroad, kining mga kusog mo inom og kape, coffee, because coffee has caffeine. Dili ka makatulog kung taas ka og caffeine content sa imong blood, no? Depressed ka o katong mga psychological problems. So these are generally the reasons kanong dili man ta makatulog. So ang rason sa imo is because stress ka, anxious ka, nga wa mauli ang mong bana as expected or wala makontak, no? So mo nay rason. Ikaduhang pangutana, nagpa-check up ko og usa ka doktor og gihatagan ko niya tambal nga para pangatulog ko. Pero nganong wala man gyud epekto nako? Need na ba gyud ko og pinakaisog nga sleeping pills para makatulog? Maybe, yes, in my clinic, usanis mga concern ako kay psychiatrist lagi ko, no? Daghang kay mga pasyente na kung ngadto sa kong clinic kay di makatulog, I prescribe mga sedative hypnotic medications, no? Unsa may akong paborito? Kung paborito kining Zolpidem or Stelnox, na apoy kanang melatonin, okay na siya, no? Nya kining mga benzodiazepines na pero sad to say nga kinalang ko prescription kay regulated medicines man no? Nang lanig doctor's prescription, dili ka makapalit na ni og walay bisita gikan sa doktor. By the way, kining ngayong kagili ka katulog, daghan mo guni klase. Nagay mga tao nga di gyud makatulog, no? Maglimbag na lang gyud makatulog. Napoy uban nga maglisod og stay nga matulog sa the whole night, magmata-mata. Unya nagmata di na makabalik og tulog. So mao na. So we need to sleep because we need to balance our homeostasis. Ang atong ma-replenish, ma-repair, ma-recuperate ang atong energy or at mga spent for the rest of the day nga atong himo, no? Sa Amerika, ang ila dito Ambien, Benadryl is very effective. Mo na pinaka the best diphenhydramine hydrochloride, 50 mg. Mo na kay the best hypnotic drug sa mga elderly na. Mga benzodiazepines like, mangingana ko mapipila ba? Ativan, Librium, Valium,
Saynor or Alprazolam or even antihistamine, makapaduka ning mga antihistamine. Bitaw ng kausa na kanang mga naminom og mga nasal decongestant na mga antihistamine component makaduka ba ana no? Dikado kayo nitabuan ako na. Nag-drive ko bupiyong mga kong mata pasumangil kog tubel na sa gasoline station. Ko bay mo tubel kog gasolina pero bay mo matulog sa ko dire kay kuyo kayo mo katulog sa highway ha. Mahold up mo. Likado, guwatay kahatag na. Lisod na kayo. Kado, mga tana. Magpa-check up ko og usa ka other motor, no? Ano nga di ko na siya makatulog, no? Maybe kulang ang imong tambal nga giinom. Or maybe sige lang po giinom og coffee. Ikatulong po ko tana. Giingnan ko sa akong mga kaila nga dili ko makatulog kay gi-insomnia kuno ko. Klase ba ni sa sakit ang insomnia? Unsa man taba? Dili ni diagnosis ni sa ang insomnia, dili ni siya usa sa among diagnosis sa pagpractice sa pagkadoktor. Kundi usa ni siya sa mga tilimadon or simptoma nga ang usa ka tawo is suffering from katugingon ako anxiety, stress, mga drug related, alcohol, caffeine, depressed, mao na ang mga ang insomnia. So ako ikasugyot nga para nga dili ka magkaproblema aning tulog, iubos ang imong caffeine content og minimize stress. So may mga imnunon nga taas og caffeine. Siyempre, coffee, kining energy drink, ng Sting, Cobra, Lipobitan, Red Bull, sa panunguban niya, taas ka nag-caffeine content. Tumuinom ka na the more kang dili makatulog. Avoid stress kung mahimo lang. Stay in the cool, dark place. Exercise po ka. Herbal tea is effective, no? Cocoa water, coconut water, no? Ninomdom na rin ko ni Roros des pinamungaan. Sige na ba itong text na ko nga magkikita ko siya na ko. O, gawa man na, basic kay Taros, no? So, cocoa water, pwede na. No? Or kaning mga green tea. Kaning, nabitaw, naman baligya sa mga department store, kanang green tea. Effective na siya. Sunod nga pangutana. Hangtod karon wala pag ko'y tarong tulog. Doon na ba by chance nga mabalik ang akong pagkatulog sa naandan kay gikapoy nagyud ko sa akong kahimtang. Palihog tambagi ang akong sila. Sa mga tambag nimo lini, no? Avoid stress, reduce caffeine, kailangan comfortable ka sa imong katre, no? Basig init kayo, basig saba, ana. Nya kining do something about the root cause kay ingong ka katungwa mo kontak imong bana, mahinungdan nga din ka makatulog maayo. So exercise, inom ka herbal tea, cocoa water, no? O mga sakay mga tea, makakuha na siya. Ayaw, ang coffee, ayaw. Okay, exercise. You chat or contact your husband as often as possible para na kay peace of mind. Okay, hinaw kasabot ka sa kung gispika ni Molini, yung nga sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, with Attorney Eileen Batan, mapasalmaton kay may sa makanunayon yung pagpaminaw sa mga RMN program. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak man. Daghang salamat o maayon.